using kitong preso, Lord. Pariyan na! Mag-iusan na! Sa mga pagpag! Mag-iusan na! Sa mga pagsipag! Sa mga pagawin. Hallelujah! Hallelujah! Tinubanay ang atong mga pagbay. Tinubanay ang atong mga pagsimba. Usahay manuntahan. Okay na matamahan ang tumagsamahan. Okay na. Imunahan at pagkaniap ng mga iksyon. Nagpisa nun sa tatasalisod sa atong panginabuhi. Kaya dimanda sa atong mga ginikanan. At hanggang karoon. Salamat na dahil sa balay sa Ginoo. Salamat na dahil sa balay sa Ginoo. Aron na imong himayaw ng Diyos sa inyo. Sa pila nga Domingo natong simba na rin ang ayosyon. Appreciate siya sa ginawa ng pataya natin. God is working. The presence of God is moving. Oh, Jesus, hallelujah. Yes, hallelujah. Siya mo ang Diyos na ay pagkausap sa atin. of God. Hallelujah! Free pa mga igsona na mapasinulog sa Ginoo.
sa matagusan nato ka mga kinabuhi. Kuti ang kamot sa imong isiktahan. Papanikson. Praise God. Sa dihang imong kapagtanikson. Ang atong buhaton. Ipataas igsoon ang kamot. Praise God. Ipayaw sa Ginoo. Sa dihang imo ng ibayaw. Dagang pangalan sa Ginoo. Hallelujah. Gimingaw ang Diyos sa imong pagtawagan. Gimingaw ang Diyos sa imong pagtawagan. Ina ang Ginoo. Ginoo. Karon ang panahon na maglipay ko sa imong presensya. Na imong ipayaw ang imong kamot. Sugod ang bukas ang imong baba. Bisan nun sa imong ilutok. Bisan nun sa imong isulti. At ang pangaro sa Ginoo. Kung doon na may problema. Kung doon na may kabalata. Now is the time na imong gamiton ang imong baba. Claim it now. In the name of Jesus. Jesus, hallelujah. Sa panahon mga igsoon nga ang mga apostoles nagtigom sila sa ilang pagtigom. Hallelujah. Dito sa Ginoo ang balang Espiritu Santo sa dinatubos kini. Nagsulti sila, nagkalain-lain pinulungan, nagsulti sila mga tila alam sa paghinaya sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Binisita ka sa Ginoo. Asa isa, bibisita ang imong kasintasan. Itutlo ang imong kasintasan. Paghablaw sa presensya sa Ginoo. Paghablaw sa presensya sa Ginoo. Paghablaw sa presensya sa Ginoo. Diwaw siya sa inyong presensya. Diwaw siya sa inyong pagsimba. Diwaw siya sa inyong pagkain. Tutup mga tensunan na ang mga pagkain o mga pagsimba. Dahil ating napagtupaw. Inutuhan ka ng tensunan. Oh Jesus, hallelujah. Nagasangin, nagatuon sa imo, nagapunay, nagasaan, na imo pagkatumano. Naghayo, nagabangayo sa amo, di kinahanglan, mga tinguha, sunod nito ang hapon.
atong pagagpato ng atong mga kamot, mga kalot, mga pagpalaglag, nga adunay kinabuhi mga igsoon, atong ihalad sa atong buhay nga Diyos. Hallelujah. Atong ihatag mga paghampo sa atong pastor.